Hello mga kaigsuonan, mayong adlaw sa inyong tanan. Kung naabitaw mo'y Bible, basa mo. Kung wala mo'y lingaw, basa mo. Labi na dyan na og kadlawon, nindot ka ibasa og Bible. Kay mingaw ba, niya makig-istorya pod ang Ginoo sa imuha. Kay moabot man ang panahon nga wala na mo tuo og Bible, dili na sila maminaw. Bisan pasultihan nimo sila kay gusto na nila katunang mga tinumo-tumo mo na to ilang paminaw. Nag-ingon bitaw diri sa 2 Timothy 4 verse 3 hangtod sa 4, moabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ila na himnoong gusto mao na lang ang ilang sundon ug magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran kundi sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon. So maabot na siya nga panahon, so busa kita magbasa kita og Bible kay moabot ang panahon nga dili na puta kabasa og Bible kay bawal na. Mubasa tag Bible dakpunta. So mao na siya. So salamat kaayo sa pagpaminaw. God bless.